Kaya ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus, nga atong Ginoo. Mayong buntag mga igsuon, karon ana alain nga adlaw na sad nga kita nag-uban, inot sa inyong paglingkod sa inyong mga panimalay, mga comfortable ra mo para maminaw sa pulong sa Ginoo. Sa mga nagsunod na agihapon ta sa Roma, Roma 6, karon maghisgot ta sa 15 kutob sa 23 kung naamoy Biblia, palihog ug able og dungano na to pagbasa. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 15 kutob sa 23. Karon unsa man magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod kun dili ilalom na sa grasya sa Ginoo. Dili gayud. Nasayra ninyo nga kun matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo kaniya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug magresulta kini sa kamatayon. Kung magtinumanon kamo sa Dios, magresulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios
nasayran ninyo nga apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadtong naulipon kamo sa sala karon sa kinasingkasing nagmatinumamanon kamo sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala og nahimo kamong mga ulipon sa paggamatarong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga pagbuhat sa malaway ug dautan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa paggamatarong. Ag unsa may kaayuhan nga niani kaninyo, inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw kaninyo. Kamatayon ragayod ang sangputan. Apan, karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nagdala ug nag-alagad sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangput sa kinabuhing walay katapusan. Kaya ang bayad sa pagkasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Magampo ta. Labing gamhanan ug dalay gyud namo nga Dios, salamat Lord sa lain na pud nga adlaw nga gihatag kanamo. Kami Ginoo nagapaubos sa mga kaugalingon. Karong kabuntagon ug among sa among pagduol diha kanimo Ginoo, hinaut Lord nga imong panangtangon ang mga sala o mga butang nga nagababag kanamo Ginoo sa pagduol sa imong balaang presensya. Hinaut Ginoo nga imong balaang Espiritu Santo maoy maglamdag sa mga tagsa-tagsa nga nahuna og kasing-kasing. Diin Lord sa amo ang pagbasa ug pagtuon sa imong mga pagtulunan nga imong pulong amo kining masabtan. Nga hinaut ang Ginoo nga kani maghatag og kausaban sa among kinabuhi. Nga inana nga paagi Ginoo, ikaw ang mahimaya ug ikaw ang masindunggan Ginoo. Ginoo, kami nagatuo ug naga salig sa among mga kinabuhi diha lamang kanimo Ginoo. Nga hinaut ang Lord nga kung unsa man nga butang ay may tudlo ka na mo Ginoo, willing kami mudawat niini ug willing na mo usbon. Pinaagi sa imong gasa ang among kinabuhi Lord. So akong giampo Ginoo karong kabuntagon nga ikaw may maya sa among pagabuhaton, nga ikaw ang mapasidunggan ug ikaw mapataas dili among mga kaugalingon. So, Ginoo, among gisalig kanimo ang nabiling oras karong kabuntagon. Kining tanan akong gipangayo ug pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. May buntag sa pag-usab. So karon na ata sa Roma no. Series nga atong padayon noon, naa ta sa Roma 6. So kung atong kung kahibaw ta sa paagi sa pagsuwat ni Apostol Pablo sa Roma, ang first nga half nga iyang pagsuwat more on nag-explain siya sa salvation or kaluwasan sa mga katawhan. O dito niya gi-explain nganong gikinahanglan sa katauhan nga iluwas o kinsa man ang luluwas ug mo nga na si Kristo. Mato na nakit-an sa first half sa libro sa Roma. Mao na ang Roma 1 kutob sa 5. Karong kabuntagon mo padayon ta sa kapitulo 6. Kini more on naghisgot si Apostol Pablo unsaon man ato pagkinabuhi isip nga mga Kristohanon. Or giunsa ta pagbag-o sa Ginoo kung sa theological term pa sanctification. Yun sa tapagbag-o, adlaw-adlaw sa Ginoo. Ug mo ni ang ganahan mahitabo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Nga kita, ug klaro kayo sa atong gibasa ganina nga maulipon ta sa pagpakamatarong. Dili ulipon sa sala. So na iduha kabutang nga gi-highlight ni Apostol Pablo dire. Ang pagpakaulipon nato sa sala sa unang panahon or katong mga tawo nga nagpaulipon pa sa sala hangtod karon ug pagpaulipon diha sa Ginoo. Pagpaulipon sa matarong diha sa Ginoo. Dire gibulag-bulag ni Apostol Pablo ang mga benepisyo nga makuha nimo kung naa ka diha sa Ginoo ug mga butang atong masinati ug atong makamtan kung magpabilintang ulipon dito sa sala. So naay mga duha ka butang. So ibutang nato, ibutang sa inyo nahuna na adri ang pagpaulipon sa sala ug pagpaulipon sa matarong diha kang Kristo. So una, ningon siya. Nga pagpaulipon sa sala, magdala sa kamatayon. Makita na nato sa 16-15. Pero, kung magpaulipon ta sa Ginoo, magdala kini sa matarong nga kinabuhi. Unya, kung magpaulipon ta sa sala,
Wala nila ang gidala sa itong kinabuhi, kung dili magpadayon, raghihapon tagsala. Kung baga, kung magpakasala ka, nagpaulipon ka sa sala, magsigi kag pagpakasala. Pero, kung magpaulipon ta sa matarong diha kang Heso Kristo, magdala kini sa ato ang balaan nga kinabuhi. O naon sa ito, matarong nga kinabuhi, karong balaan nga kinabuhi. Unya, kung magpaulipon ta sa sala, magdala kini sa atong kaulawan or wala ni dili ni nato mga ikapang hambog nga mga butang nga atong gibuhat. Kumbaga kung nangawat ka, kinsa man siguro kawatan yung hambog nga nangawat sila. So, tanan nga atong gibuhat, atong gi kaulaw ang atong kaugalingon or gikaulaw nato ang atong mga binuhatan kung naata sa sala. Unya, magdala kini sa atong gitawag nato walay katapusan nga kasakit or walay katapusan nga pagsilot nga gikan sa Ginoo kung naata sa naulipon ta sa sala. Pero kung naata sa Ginoo, maghatag kini og kinabuhing walay katapusan tungod kang Heso Kristo. So muna murgi gi-divide ni Apostol Pablo. So kung asa man ta ani naulipon ta sa sala or naulipon ta sa Ginoo. So ang pagsuwat ni Apostol Pablo diri sa Roma 6 nayupat kabutang nga iyang atong matun-an kung nag-take note mo, lukog suwat daan para diritso-diritso ta. Una, ang kalibog or unsa may gitawag nato sa English confusion, gikalibgan sa mga katawhan including sa ilaha sa unang panahon o karon ato ang panahon. Makita na siya sa versikulo 6:15a. Kaduha, ang tubag or ang pag-clarify sa gikalibgan sa mga katawhan or ang tubag sa pangutana ng gikalibgan sa mga tao. Ikatlo, ang hagit or ang challenge, ang hagit. Makita na siya sa 6:13-19. Unya, lastly, ang konklusyon ni Apostol Pablo or ang atong makonklud karong kabuntagon sa atong pag-study. So kung balikon, ang kalibog, ang pagtubag, ang hagit or challenge o ang konklusyon ni Apostol Pablo. So una, ato ta sa nalibgan sa mga katauhan sa una o karon. Versikulo 16, gingondra. Ay, versikulo 15, gingondra. Karon, unsa man, magpakasala ba di ay kita, tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundi ilalom na sa grasya sa Dios. So una nga pangutana, so since dili naman ta, ilalom sa balaod, so, since giingon naman ni Apostol Pablo sa first half sa Roma, nga tungod di ay sa binuhatan ni Kristo, naluwas kita. Tungod di ay siyang pagpakamatay sa cross, naluwas ang mga tao nga mutuo kaniya. So, pasabot, dili di sa ato ang binuhatan. So, okay ra di magbuhat ag di maayo. Di na di kinahanglan nga magbuhat og matarong. So, muna yung gikalibgan sa mga tao. So, unsam din na Apostol Pablo, so muna yung gikalibgan. So, dili lang sa unang panahon, kung dili karon daghang tao nga, maka, di ba, kung makaingon sad nga, bitaw sa, kung dili di ay hinungdan ang atuang binuhatan, nga maluwas ta, unsa pa may punto nga nung magbuhatag matarong. Unsa pa may punto nga nung dili ta magpakasala. Nga ganahan man ta magpakasala, di ba? Nindot nang daw ang ingon sala, ingon sala, bawal ko no, nindot ko no. Mo na lang ingon. Ambot ka ha, sa inyo ha, kung mo ba yung na-experience kung ang bawal pod nindot. Pero muna, ang gikalibdan sa mga tao, na yung mga butang nga atong gikalibgan, ng ginahanglan ta og mga tubag. Salamat ta sa Ginoo, kay naghatag siya sa pulong niya, iyang Biblia, nga mo'y maglamdag sa itong mga nahuna o maghatag na ito og mga tubag or katubagan sa atong mga gikalibgan. So naay gikalibgan ang mga katawhan. O kita karon ha, sa tayong mga gikalibgan. And I know, nga dili lang kaninga bahin nga pangutana nga ang gikalibgan sa mga tao or ang mga atong gikalibgan. Naay daghan mga butang nga atong gikalibgan. No? Unya, mao nang rason nga atong basahon ang pulong sa Ginoo. Muna'y rason nga nung musimba ta, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, mapil tag Bible study, magbasa o magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Nga naman, kay tungod sa atong kalibog o tungod sa atong mga
mga gikalibgan mag dulot na siya og sayop nga binuhatan. Kay since moingon ang mga tawo nga ay uy dili man day ang kaluwasa ay dili man day akong buhat nga maluwas ta. Sumo na magpakasala ta. Sumo na ang sa kalibog naghatag siya og sayop nga aksyon. Sumo na gikinahanglan gid nga atong tun-an ang pulong sa Ginoo. Pero ang problema sa mga Kristohanon karon, dili mo mablis lang Biblia. Problema sa mga Kristohanon karon, dili magtuon. Magganahan na sila nga, okay na ko, nakapaminaw na ko aning gamay nga clip sa Facebook nga kung nakitaan about sa Ginoo. Unya ang iyang gitanaw di ay, sayop na yung tinudluan. Ang iyang mga gitanaw di ay, wala, dili dito ingon sa Bible. Nga maingon nga, love conquers all. Maingon sila, love conquers all ko no. Love is to love everyone ko no. Higugmaon ang tanan. So muna, ang mga laki o laki, magminyo po sila ko no, kaya naghigugugmaay ko no sila. So, love wins. Kung muna itong gibasehan, nga tulunan ang Facebook post o nasa internet, taga nagitag mga gikalibgan. Kaya nga naman, hindi mo na mao ang gitudlo sa Bible. Hindi na mao ang gitudlo sa Ginoo, pinangi sa iyang pulong. So muna, gikinhanglan yun nga itong tunan ang pulong sa Ginoo kung naglibog ta, balik ta sa Biblia kung natagikalibgan. Kanindot sa Biblia, dili ta ipabilin nga malibog or wala itubag na ang balang Espiritu Santo nga mag-uban ka na to, magpasabot sa iyang pulong. Which leads us sa atong ikaduha nga punto, mao ang tubag sa gikalibgan o sa pagipungutana. Unsa to ilang pangutana, ingon sa pwede na di, pwede. So, karon unsa man magpakasala di ay tatungod kay dili man kita ilalom sa balaod kun dili ilalom na sa grasya sa Dios. Okay na dito magpakasala. So ang tubag simple ra kayo na gihapon sa 15 ningon siya dili gayud. Niana sa Apostle Pablo. Dili sayop na nga panghunahuna. Ingon siya sa 15 kutob sa 18 mo niya tubag ni Apostle Pablo. Ingon siya sa 15. Dili gayod, nasayran ninyo nga kun matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo kaniya. Hinumdumi na nga ingon kung mag imuhang kagustuhan magpaulipon sa usa ka butang, ulipon kaniya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug magresulta kini sa kamatayon. Kung mag matinumanon kamo sa Dios, marisulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala karon sa kinasingkasing nagpatinumanon kamo sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Gilawas kamo gikan sa sala ug nahimong nang mga ulipon sa pagkamatarong. So nay duha ka butang ang tubag ni Apostle Pablo. Ulipon sa sala ug ulipon sa pagpakamatarong, ulipon diha kang Kristo. So, naributang, duha ka butang gingon sa Biblia. Walay in between ha, walay naasa tunga. Walay niingon nga na i-bridge nga nasa tunga nga pwede ra ko dire. Pulipon ko sa Ginoo, pulipon sa sala, wala. Bisan ang Biblia nagiklaro na niya ni Jesus Christ nga gingon nga you cannot serve two masters. Usa ra gid ang imong ma-serve. So muna, it's either ulipon ka sa sala or ulipon ka sa Ginoo or sa matarong. Ug muna gingon Apostle Pablo, dili gayud. Kay kung naa ka sa Dios, dili ka magpabilin nga ulipon sa sala. So muna kung moingon ka nga, so pwede ra dai ko magpakasala kay dili man dai ako ang binuhatan makaluwas nako. Ambot pa sabot ana. Imuhang kagustuhan nga magpaulipon sa sala. Wala ka nagpaulipon sa matarong. Og ningon ra ni Apostle Pablo dito sa 16 ningon, sayra ninyo nga kung matinumamon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa ulipon kamo niya. So ato ang pagbuot, ato ang will. No. Muna ang gitawag nato pag-usab sa Ginoo sa ato a. It's either magpabilin ta nga ulipon sa sala or magpaulipon ta sa pagpakamatarong, paulipon ta diha kang Kristo. Asa man kaanang duha.
Simple ra kayo ang itubag ni Apostol Pablo. Kung niyon ka nga, magpakasala ka, o pasabot, ulipon pa kasusala. Pero, kung ulipon ka ni Kristo, syempre, magbuhat ka og mga matarong nga butang. So, sa laktod nga pagstorya, dili di ay ang atong buhat or atong action makaluwas nato kung dili tungod di ay kay naulipon na kita sa makatarong. Naulipon na ta sa Ginoo. Ang reason nganong ang katawhan nahilayo sa Ginoo tungod sa sala. Nganuman, ang Ginoo balaan. Ang Ginoo matarong. Ang Ginoo putli ug dili pwede nga naibahid nga gamay nga dili matarong sa iya. Mao nang nahilayo ang katawhan nganuman kay ang tao nakasala, di ba? Kung atong daon sa Genesis, si Adam ug si Eva nakasala, mao nang nahilayo sila, nabulag ang ilang relasyon. Ug atong na sayran karon sa first half sa Roma nga tungod sa gugma sa Ginoo di ay iyang gipadala ang iyang anak si Hesus Kristo para luwason ta nganuman, para mahibalik ang atong relasyon. So karon kung nabalik atong relasyon, kung ito na tadiha ni Kristo, naulipon na kita sa matarong di na sa sala. Okay, first and foremost, tungod sa sala, nabulag ta sa Ginoo. Nabulag kita sa Ginoo, nahilayo ta sa Ginoo. Pero kung magpadayon tag pagkaulipon sa sala, dili gid mahimo nga kita mahibalik sa atong relasyon dira sa Ginoo. So mo nang reason. Pero ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Pero ang ato ang choice kung magpaulipon pa ba kita sa atong karaan nga kinabuhi, which is mao ang pagpakasala. So akong balikon kanina akong mga gipangingon, unsa man dito yung mga kuha nato sa magpabilin tang ulipon sa sala. 15 to 16, ingon dra, ang padul nga nato kamatayon. Gingon pa lang na sa Biblia, sa sinugdanan palang daan sa Genesis, nga ang sala, nagdala og kamatayon. Ang sala, ikaduha, nadiri sa 17-19, ang sala, nagdala kanato nga magpakasala pagyud og maayo. So bantay-bantay ta ng mga ginagmay nga salahang, muingan ta nga, ah, okay ra, gamay ra bitaw ni nga sala. Okay ba, tungod ana, naganahan na ka magpakasala, antud, nalunod na ka sa sala. Og lastly, gingon, nga maulaw ta sa atong mga binuhatan, o nga itong padulungan, ang walay katapusan nga kamatayon. Muna'y dala sa pagpakaulipon sa sala. So ang pangutana nga nung mapabilin mangkaan ng pagpakaulipon sa sala, nga huwag mday na kaayuhan nga dala ni mo. Asa mday ang kaayuhan? Daradiri oh. Pagpakaulipon sa kamatarong diha kang Kristo. Ingon siya, magdala kini sa atong pagkamatarong nga pagkinabuhi. Nagdala kini, ikaduha, sa atong balaan nga pagkinabuhi. Ug ikatulo, nagdala kini sa atong kinabuhi nga walay katapusan. So kung atong pagkatanawon, mas maayo pagdidiri ang pagpakaulipon sa matarong nga diha kang Kristo kaysa magpakaulipon sa sala. So unsa man di ay kasipyatan sa mga katawhan karon? Ang kasipyatan sa mga katawhan karon, atong gitan-aw lamang unsay naandiri ka nato karon. Unsay makahatag nato og pleasure karon. Og mo na ang pagpakasala. Nagtuot nga mag muna ay sayop nga perspective or paglantaw sa kinabuhi sa mga katawhan. Nga mo na maghatag natog katagbawan. Pero ang pangutana, natagbaw ba ang katawhan? Wala. Sa ilang pagpakasala, ibutang ta. Sa ilang pagpagana, nagtuo sila nga ang bisyo mo ay maghatag kanila katagbawan. Pangutana, pila pa man ka sigarilyo ang kinahanglan ni mong upson. Pila pa man ka kabir nga kinanglan ni mo imnon nga matagbaw ka. Ano mo jud ka matagbaw? Namatay na lang, wag yapon natagbaw. Ano man, kaysa yup nga panghunahuna nga makahatag na itong katagbawan ang sala. Ang maghatag lamang na itong katagbawan, diha lamang at sa atong relasyon ni Kristo. Si Kristo lamang ang maghatag na itong katagbawan. Simple na kayo ni tubag ni Apostol Pablo. Asa man ka sa duha? Imuhang ikay makapili. Maulipon pa ba ka sa sala? Kaya kung naulipon ka sa pagkasala, mo na yung mindset, magpadayon ka pagkasala. Pero kung nagpaulipon na ka sa Ginoo sa matarong, ang imong buhat para sa matarong. So munang naihagit si Apostol Pablo, which is last din sa ito ang ikatulong nga punto. Ang hagit,
nadira sa size 13b o 14. Ingon dira. Itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon. Ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Ingon dira, itugyan ang kaugalingon nga gibanhaw gikan sa kamatayon. Unya itugyan para sa matarong nga katuyuan. So atong kinabuhi, atong itugyan mo na challenge. Kung kita ganahan magpaulipon sa matarong, di naman ta ganahan magpaulipon sa sala, ganahan ta magpaulipon sa matarong, atong itugyan ang atong mga kinabuhi. Nga diin kaning mga linuwas ng kinabuhi. Kung ingon tang ang Ginoo mo'y nagluwas na to, dili atong mga kalihukan, dili atong mga buhat, wes atong itugyan ang atong kinabuhi para sa matarong nga katuyuan. Ug ingon dira sa 19, kutob sa 22. Kung kaniadto, gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug daotan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga tuyuan. Karon gamita na ang inyong kaugalingon, gamito na itong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong sa balaan nga katuyuan. So matarong nga matuyuan, karon balaan nga katuyuan. So kung sa una ang atong past life ulipon ta sa sala, wala pa si Kristo, wala pa ta niya giluwas. So atong mga binuhatan malawa ay. Pero karon since giluwas na ta ni Kristo, ato na siyang gidawat na ulipon na sa matarong, ulipon na ta diha ni Kristo. So atong gamiton ang atong kagalingon nga magbuhat og matarong. So, di na'y reason nga magbuhat og matarong para maluwas ta. Kundili, bali, giluwas ta sa Ginoo, gihatagan ta niya, gibalik niya ang relasyon nato sa amahan, mauna ang mubuhat og matarong. Laro ba? Basin na, gihapag kikalibgan, nga apoy di na day ko magpakasala, sayop na panghuna-huna. Dapat ang itong una-una, kay since giluwas ko sa Ginoo, wala ko angay buhaton, iya kong giluwas, iya kong gipakamatyan, o iyang dugo, iyang giulang ato sa cross, para sa akong kaluwasan, wala ko angay ibuhaton. Kaya nga naman, dako, o grabe ang gahom sa Ginoo nga makaluwas sa tanan katauhan nga mutuo kaniya, so pasabot, akong kinabuhi, ako nang itugyan kaniya, ang akong kinabuhi, akong ibuhat, o matarong, nga naman, kay tungod gipakamatyan ko sa Ginoo. Dili bali nga panghuna-huna ha. Ngingon nga, magbuhat kog matarong para luwason ko sa Ginoo. Buhat kog matarong para pakamatyan ko sa Ginoo. Bali. Kay sa wala pa ta ato na nahisgutan sa mga niyagi nga verse, sa wala pa kita, dautan pa kita, kontra pa kita sa Ginoo, unsa may gibuhat sa Ginoo sa ato ha, iyatanggi pa ka matyan. Ipakamatyan ta sa Ginoo. Ingon sa 20 kaniadto, ulipon kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga inianyi naa ninyo, inyong gipagbuhat sa butang karon gikaulaw ninyo. Kamatayon ra gyud ang sapngutan. Ingon dira sa 22, apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nagalagad sa Dios, ang bagalos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing walay katapusan. Ug mao na ang konklusyon ni Apostol Pablo sa iyang paghatag sa iyang mga tulunan about sa pagpaulipon sa sala o paulipon sa matarong. Muni iyang konklusyon, ingon siya. Kaya ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus, nga atong Ginoo. Again, atong i-bahinon ang duha. Ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. So, diri nga side, ulipon sa sala, unsa ni siya diri? Kamatayon. Kinabuhing. Pero kung ari nga side, kang Kristo, pagpakamatarong, yun sa man siya. Apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So, gi-conclude ni Apostle Pablo yung gingon, kung naa ka nagpaulipon sa sala or nagpaulipon ka
sa kang Hesus Kristo sa matarong, money ang imo makuha. Ang bayad sa imong sala, kamatayon. Pero ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan gikan kang Hesus Kristo nga atong Ginoo. So asa man ta? Asa man ta sa duha? Asa man atong ganahan? Maybe moingon ta nga, syempre, aray gigus kinabuhing walay katapusan. Syempre, pastor, aray gigus ganahan sa Dios. Pero ang pangutana, nagkinabuhi ba kita? Nga isip nga ulipon sa matarong. Or basin, ganahan lang ta sa tot, nga giluwas ta sa Ginoo, ganahan lang ta magunahon na, nga luwason ta sa Ginoo, kinabuhi nga walay katapusan. Pero atong kinabuhi, na pwede rin napita, nagkinabuhi nga under sa pagpakasala. Pero ayog sa iyo pa sa pagunahon na ha, nga kinanglan kita, nga perfecto atong kinabuhi, di na ko makasala, kailangan di ko makasala, nga kailangan di ko makabuhak og baso. Sayop na nga panghunaw na, nasab, muna sa nanalibgan sa mga tao. Kaya nga naman, ang gasa sa Ginoo, mao ang, saman, maghatag na itong kinabuhing walay katapusan, iyang gibuhat, sa ato sa cross, iyang pagpakamatay. Pero kita, makasala ba bagihapon ta? Yes, makasala. Pastor, leader, bisag kinsa, ikaw, ako, kinantanan makasala. Pero, naidakong kalainan ang, unsaman, nakasala o nagpakasala. Naidakong kalainan nga nakasala ka o nagpaulipon ka sa sala. Naidakong kalainan ang nagpaulipon ka sa sala. Mo ito mga gingon dito ganina. Nga nagpadayon ka magpakasala, nga ganahan ka nagpakasala, murag imong gilunod ang imong kagalingon sa pagpakasala. Nga naman, nagtuo ka muna, naghatag, di mo katagbawan. Which is, kaning aside, nga nagkinabuhi tag matarong, nga nakasala. Nga every time makasala ta, mo repent sa Ginoo, nga Lord, sorry kayo, nakabuhat ko ano yung mga butanga. Which is balian sa mga tao nga nagpaka, under gihapon, or nagpaulipon gihapon, so nga sala, nga okay ra, way konsensya, normal ra, ako ra ning taguan, wara bitaw na nga kita, nako, ako ra ning buhaton, bitaw na nga kita, magbantay ta na. Naidakong kalainan, ang ulipon sa sala, o nakasala lamang. Again, walay kinabuhi, nga perpekto, kitang tanan, makasagi hapon ta, pero ang kalainan lang, ulipon na ta sa matarong. Dili na ta ulipon sa pagpakasala. Dili na ta ulipon sa sala. O gatong naibawaan, gikonklud ni Apostol Pablo nga ang kung nagpaulipon ka sa sala, unsay may tabo? Ang kinabuhi, adto sa kamatayon. Pero kung naulipon ka sa matarong, atong kinabuhi, naghatag, og kinabuhing walay katapusan. Sa pagtubag, sa pangutana, og sa atong mga kalibgan nga, okay, ready ay, nga mag kinabuhi, nga magpakasala kay ang Ginoo may nagluwas nato. So inani, tagaan mo na ko illustration. Atagi atong i-end ang sermon inani nga illustration. For example, naka sa sitwasyon nga alanganin imong kinabuhi. Ibutang ta lang naka sa ika 112 nga andanas sa usa ka building. 112 nga andanas sa usa ka building. Unya, nasunog ang una nga andanas kutob sa ika 110. So ang wa na lang nasunog, 111, 112. Mauna lang na ang wa nasunog. Ug naka sa ika 112. Ang chance sa imong survive, pag-survive is zero na gyud. Nga naman, kinasunog naman ang ubos, di man pwede nga mo layat, mo lupad ka, di man ka Superman. So, ang chance, mamatay na gyud ka. Alanganin na imong kinabuhi, wala na. Di na 50-50 kung dili ang imong chance nga mabuhi is 0%. Patay na gyud ka. Ngano man di man ka pwede mulayat. Unless naay muluwas nimo na mukuha nimo helicopter baron or nagsamuan nga mulupad, Superman ba na dira nga mukuha nimo diha sa kana nga exact nga floor ka 112. Ibutang tanay ni kamot nga nikalit lang ni mo kuha
Naay niluwas nimo, kinsa imong ganan, muluwas nimo Superman man dira kinsa or kamot lang makalit or helicopter ni kuha nimo. Unya gibutang ka sa safe place, layo sa katong building nga nasunog. Naa ka dira sa safe place. Ganahan pa ba ka mobalik sa building nga giluwas na ka? Di ba ang tubag nimo dili? Mayan ka di nako unsa? Hapit na kayo mamatay, wala ko chance nga mo survive ato niya, mabalik yun ko dito. Exactly. Ang punto ni Apostol Pablo. Ang pagpakasala, karaan na natong ang kinabuhi nga walay laing dulot kundi li ang kamatayon or wala tayo chance of surviving. Kamatayon gina sa walay katapusan. Karon nabot si Kristo, giluwas ka niya, gikuha ka niya diha. Gihawa ka niyang butanga, gibutang ka niya sa safe place which is ang iyahang presensya. Presensya sa Ginoo nga maghatag na itong katagbawan. Presensya sa Ginoo nga maghatag or makinabuhi na tagmatarong. Nga nung mabalik pa manggita sa pagpakasala, nga wam din ay mayo nga buhat. Sama rin ibalik ito sa building nga nasunog nga nanay nagluwas na ito. Diba? Kung magit ni mo ang punto, kana atong gusto kita nga din na di kaangay mabalik sa pagpakasala. Nga naman, gikuha naman ta ni Kristo. Diba? Nakuha na to ang punto. Inawag na mga kaigsunan, nga ato nang isud sa itong unahuna o sa atong kasing-kasing, nga ang pagluwas ni Kristo ka na to, pagpakamatay niya sa cross, dili tiaw-tiaw, kihatag niya nga gasa, libre, ato na kinang i-grab. Nga nung mabalik pamanta sa itong karaan ng kinabuhi, nga wala naman dito siya bili, wala naman dito siya hihatag o maayo sa ato. Diri na ta ni Kristo, naghatag na itong kinabuhing walay katapusan, makahatag na itong katagbawan. Anong mabalik pa man ta sa itong karaan ng kinabuhi? Challenge na kung karong kabuntagon sa mga magtotoo diha ni Kristo. Padayon ta og pagkinabuhi, nga matarong, isip nga ulipon sa matarong, ulipon ni Kristo. Huwag atong kalimtan ang atong karaan ng kinabuhi, nga atong ikaulaw, huwag walay laing gihatag, kundili, distraction lamang sa atong kinabuhi. Ari na ta ni Kristo. Ug sa katong mga tao nga wala pa ni dawat ug wala pa kaila ni Kristo. Kihatag na sa Ginoo ang iyang kinabuhi kanato. Igo na lang nato siya dawaton. Pinaagi sa pag-ampo ug ato siyang pagkinabuhion or papuyon sa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Unya kalimta nato atong karaan nga kinabuhi. Ug padayon ta pagkinabuhi. Isip nga ulipon sa pagpakamatarong o ulipon diha sa Dios. Magampo ta. Labing kamahanag, dalaygo na mga Dios. Salamat Lord sa imong pulong na nagpakinumdum ka na mo Ginoo nga among kinabuhi sa una wala na. Dili tungod sa among binuhatan, dili tungod kay kaya na mo, kundi dili tungod lamang ni Kristo Lord sa iyang pagpakamatay ngadto sa cross. Yung gisacrifice ang iyang kinabuhi para ka na mo Ginoo, para kami mahatag kaluwasan, kami mahatagan o kinabuhing walay katapusan, Ginoo. Inaot, Lord, nga among kinabuhi, among ihalad diha kanimo, o among kinabuhi, among lamang, Lord, tugyan, isip nga ulipon sa matarong o diha kanimo, dili ulipon sa sala. Kaya mo na among karaan nga kinabuhi, o among nang kilimtan. Kana, imo na nang gipapas sa pagpakamatay ni Musa, cross. Inaot, Lord, nga mapadayon mi, magpakinabuhi, nga maghatag og himaya nimo, padayon mi magkinabuhi, maghatag og pasidungog, kalipay nimo og sa imong ngalan Ginoo. Hinaut Lord, kung gyampo bisan sa mga tao nga pakaila nimo, naminaw sa imong mensahe karong kabuntagon. Hinaut Lord nga mabuhat silag decision silang kinabuhi nga magpaulipon sa matarong og nimo kaysa magpaulipon sa sala. Hindi makahatag og katagbawan. Ilang dawaton ikaw sa ilang mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Salamat Ginoo sa imong pulong. Kintanan akong gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.